Picture mo na, are. Ay, picture. Uy, nag-video na na. Si Balance. Si Balance. Kuha pa isa, kuha pa kuno isa. Matuwang ka, matuwang. Are katan. Anak. Kaya na. Sige, 5, 4. 1, 2, sige. Tepasa. Sige. Ako sa atras. Tanaw. Sige, video na naman. Okay. Thank you for following me. Hoy! Ganda ka sibilyan! Thank you for following me! Balik-balik ko namin kay paligid ko sa namin. Okay, mana? Uy! Jawad mo na galing-galing ganit eh. Wow, kaya na ito. Nana daw tukad. Ani rin balay ni mo, ma'am? Kasi niya mo ang kain, nangabang kami. Mahimay pa, Aw. Thank you, vlog. Makabalay namin. Sige, 1, 2, 3. Oh, sige. Sige pa. Focus. Ang mga dagway. Okay, good job. Salamat kayo. Hi guys, thank you for following me. Thank you so much, Ma'am Sabahan man yung taga-sibilyan na Florence Villas. Bali, kaliwat ni Sitang Dano. Following na kita nanin mo. Thank you, God, enjoy. Salamat, Ma'am. Enjoy ang trip kayo. Okay. Ano mo lang trabaho diha, Ma'am? Ambo! Pagkaroon pa ko ng adlaw. Mau pa ako. Bye, Pichipon! Bye-bye! Buti nga, bitaw ko kay naama man dahil po doon. Hindi na ba dyan? Bye, bye! Nauwaw ka? Nauwaw ka sa kwarta! Lagi sa mag-kwarta! Yan! Nauwaw man nagbibi! Babay na! Ano to na? Nababay na? Babay? Ay, laluoy man mga babay. Puti man lagi karon to. Na skincare man. Dagdag na akan. Hindi puti lagi dal to. Bye-bye. Na, inside na. Kay init. Go inside. Napuhalan magtagali siya sa baag taga Sibilya. So, sa pala makaila dari sang partner dari bay, si Linlin da ini. Aham na dyan gisugog palabas sa mga sininan ni Dalton kay das naging adlaw, nakadong man kong ubay, nakapalit kong mga pantalon ni Dalton kay. Maluwi mo kung Dalton mo simba kay na may dyan pantalon, duha ra ka buhok, ara namang geutah, matang gipalitan og dako kay aron makaginawa pag ijahang bagtak. Ara pa dyan mga himusag ang mga napalit nga pantalon, mao to nga hangi palabang Linlin kay aron masuot na ini ka Domingo nga umaabot. Kang Dalton rang mga sinina hangi palaba ni Linlin kay palaba pag amo ang mga sinina arang luoja kay grabing baho ka jud mga sinina ng undoy kay nalalagay mga baho ka jung singet pa kay magturgad ba dyan sa datos panoramic ja nga na sa kakanao grabing singet bahong kabaw anja magkapad mga sinina na mo man din na palabahan ni kay maluoy pag ko gagmay ra bagwagten. So agamo ang mga sinina si undoy maglaba usahay magpalaba ra sa datos laundry basta dakas ja kita magpalabas laundry pero gamay ra kita si jay manglaba. Kay apil mo guna sa mga kasabutan lagi kay og follower gid kana daan naman namang sabot nga og magbinja galing mi si jaga si tiglaba sugot man sa katong nanguyab dyan na kondisyonan na daan manguyab ka na di ra bisu ko manglaba pero manglaba pug ko ganahan ra nang kay bawa na sana kay mga aksi mo guning hangkamot magantos kog dugay ra sakita ka ba mga aksi sa sabon kamera pinabilin dani kay trabaho mapus undoy jaga ko nagbantay laton si Jen laba. Hi. So the leader thought, who else is to blame? Hi, Dalton. Aha! The leader said, Hi. it's the wind who's to blame for the fire. You think that would be fair? Well, if we're going to be leaving Australia today, we don't know. Ikan ko nag-film, tanaw nagkalanrakas guys, Kaya nag-abrik ko og mga parcel. Ag mga parcel nga nadawat, mga Arios, mga ang pakita ninyo. Kire para sa kilay, foundation nga cushion. Kare, lami rin siya kay highlighter, mabito nag-highlighter ko pero nagi kuskus kay ko ana kananay, di ko ganan mag-makeup ron kay na ako yung mga breakout basig mo samot powder.
Sa dapat bibikri mo sisikri mo pa na gi-open kay asang ikuan hang naong pahuway sa kay sige bagnod bitaw. Ang siundoy ang gisugog papalit og ahos kay di may nanuroy ganina og isda. Agi suroy tulingan og bangus mo na niyan ako. Bangus ra laman din kay ag tulingan. Duguon man na taas nag mercury level sa ilahang kalawasan di na maadyo ikuan sa naay mga maintenance para na og sa bata. Tas Eldilin upahan na no. Mura na ni. Sabi to, mura na ni. Nay, artista bito guys, naka ng 60 bito si Ja. Inarimundo. Ha? Inarimundo. Ang gupaha. Kini, hinarbis rin siya sa hang mga tinanam dato, salin rin na daot, kaya na daot man. Tanawag taong guys, grabe tambol ka. Nang dako kasug taong, sana all, grabe taasa, grabe. Mura magpasaka ka. Daot talaga kayo matagad. Ano matagad? Mao ni unan si Linlin ni magahinlo kaya ako busy lagi ko nag-film ko kay ngita lagi tag mamiso it adyo ni ngita tag mamiso bisa di taganahan pugos di tagliho kay asa may tingi kanang nay palit og bugas lagi hindi magliho na namday luto alas 12 na gani mao lagi alas 12 na guys so may maka luto pa kay ang isda may magi paabot nay among kuan sa ref manok man sa atay na mura bagi ano mi kinagkaan mi gahapon daghan mang undog palit mura mag na pud og kuan balik man lain na pud kana na pung isda wala pud mi nakakaon isda mer semana pud tong last man kaon og kuan inunan ang si Terry guys okay ra sila dito pero wa pa sa kadto Philippine Heart Center kay grabe baha susag ang igsuon guys nagugod ko sa igsuon kaya napam ko igsuon ka ng maguwang dyan na mo ba sa mga maguwangan nagchat man siya nga nangasog tabang ba nga bisag load na lamang kuno kay kung tao kami sa mga anak kay dito sa Marilao Bulacan di balita man sa TV atop na may nabilin natuan ako na sila sa atop dirang gaawain taon ko na mo kay ano ba niya igsuon ang gaawa dyan na guna pala saon naman doon siya matugi nawahi pa dyan kong basa sa mga group chat kay nabisi mo ko kahapon tanap po nagabi lah wala na lang po yung nabilin dyan. Mao to na po isa ka Exxon sa Manila. Mao to nagkinuntakay sila na sila naman dito yung mag-rescue silang mga kaugalingan dito. Saan nila pag-rescue. Kay, atop talaga nakitaan. Naman ko yung kananay picture na nakitaan magipasa. Atop na naman. Ito na sila sa atop. Naghuwat sila mga rubber boat nga mukuha nila dyan. Siyempre, as in Exxon, makagagaw ka adyo. Nalaman dyan kay Ampo. Matay laing mahimo dyan. Kanan na bitong mga calamity na dyan may tabo. Kay, di man na nato makontrol. Awid raman dyan sa Ginoo atong kinabuhi na mag-ampo na lamang ka dyan. Diyan ay ahos. Diyan ay ahos lin. Daghan na lang mag-ahos lin. Kaya rong di ang hit. Diyan ay makawapuan man. Tala man ang isa ka. Lingin ni ngari kaya daghanan bud putong isda. Sa kakilo guto kapin 1.1. Agdalton guys natuog pa kay matuog man na si Jaog buntag. Kasi kung sa katong mamatang alauna or alas 2 tagdugay man dyan mamatang. Na hanggi putang ag-unlan kay aron makaingan zag na ako ang tapad di dya. Nangi bangil-bangilan ba kay mo tambid-tambid naman na ingan na. Dya mahilak man na si Dya basta kuwangan pa to. O kumpleto gani diyang tuog. Di na si Dya magilak-hilak kining mata ditso nang zag duwa. Dya si Undoy kay ispat-ispat kay ay sakit sa mata. Kaya na may ispat nga ni abot na bagikan sa TikTok ang gi-review gani na maadyo ba sa pud si Dya? Na maka-recommend jud ko na ispatan Dya. Napad sa headmount ba? Ug kunuhay og manok kag bati lagi nga or nakay lakaw ni kagabi hindi na ka magbitbit unay bisig imong mga kamot butang radari guwapo ba si Dya nga headlight Dya nakalimot ko pila presyo ba sa kung ganahan mo guys sa mga product bitaw nga hanggi pang review na sa TikTok na hanggi pang butang sang showcase mostly dad sa mga gipangutanas mga tao ag sabon nga gigamit pero nagihapos TikTok tekan ko sang laway so lagi to balik tang tiri no. Di man tinangutan na nga. Ano ko nagbihay-bihay si tiri nga nagsirang isa. Di jud ta po ko gusto lagi nga si sarang isa. Gusto jud ko muuban pero di jud magsilbi kay naman jud koy batang 1 year old mututoy pa. Di uban pa nang may gusuon, wa po kay bosan sa ilang reason. Pero si tiri mismo ingon nga okay ra man og si Jeremy biyahe kay 1 hour man ka na si eroplano jay abot ni sa airport na naman tupog isang bana. Kay naman po ko igsoon dito nga may muuban sa ospital kay og nay muuban na mo ihatod pa namo siya gastos na bitawag pamasahe Nya, madyo pa dugang-dugang na laman sa isang expenses sa ospital, ipalit na lang magtambal kay kaya raman si Punidja, maglingkod raman sa aeroplano, 1 hour raman. Dya,
Inigabot na to na naman si Limwil nag-atang. Pag-abot lay ko na dito, wapad sa katuod ni Limwil. Naglibog sa kay dako man diyang giabtan ka dito man sa Terminal 3. Dako man ang Terminal 3 international man na. Ug ako kay iris siya mayang sakdan adto ram kus domestic gamay raman to nga. Sa airport. Kana dako-dako na diyang giabtan naglibog siya pero pagkatataod nagkita ra gud pud sila. Arang uwan na lagi kuno kadto hangtod karon marag hapit na musima nag-uwan man ang agang igsuon pud sa dito na luoy ko kay napamong koy kuan kay igsuon dadto. Duha ka baji mga maguwang. Ja. Nagdasa lagi kay mas Bulacan na may mga ilog na mga river nga na ug magsigiguan dito mga awas. Ja drainage lagi pud kay wala lagi pud ayo ag kuan sa Manila drainage. Daghan na bitaw pagbasura naka clog mao nang magbaha ja. Lali man kataman at pisa di mag-uda na sus. Ag sinanay kay bodjo ko mag-uton ja. Muli man ta ako today kay maghatod ko sa kwarta nila. Naglibog pa ko today ba ko muli or ugma na laman kay ugma palakon mo kung undoy ugma kay birthday manikin ugma. Ang pagmangkon dito spikas bariyon ja. Ang na ugma na laman para usarang lakawan. Ja ini kasabado pud bisip ko ni kasabado kay na may alumni. Ja mo atin pud ko kay mingaw po ko sa mga classmate makakita po ko. Ja kaya dyan trapog ko, di ko ingag mo whole day nga na makikuan ra ko. Makikabi-abi ra ko ginagmay ba sa mga classmate. Hi everyone! Gibidaan mi sa mong tatay. Salen? Kaling sa lawas na gigamit ay ati tiri nga. 180. Opak ate. 180. Muna yung makaputis na. Makaputis lawas na. Maputis lawas, bugan. Well, kana, bugan, mga ilot, nga pagtong. Lagi. Hi guys! Say hi! Hi guys! Tira! Hi guys! Hi! Hi! Hoy! No naman suko magmuhay? No! No, magsingot-singot. Hi guys! Gibidyan sa mga tatay kayong tanos tundo yung basketball sa gym. Gahapon kaya ako maninglag karon si Zanapod. Tipak na pagang gineers to ha. Tingitaan na nagpaagi. Hi guys! Naman Diyos ang pangag. Naman Diyos ang pangag. Gumawa na mga chow. Batali, chow ang pangag. Kasi kayo pahangin takar inita. Na. Ay. Oh. Adi aragi mo ang ginger pots. Ang ginger pots, acne pots. Ay, naradi diha. Ha? Wow! Nasagol rasurada. Kantoy ako. Pangag sinulay. Pangag sinulay. Uy, batasan ni matamang ang chow. Naputi dyan po ko guys. Kaya pareho na Miss Dalton ka. Puti adas ni Agi na. Naapsan na Miss Dalton na hugamay. Ano ate oy? Naapsan na Miss Dalton no. Ano nun siya? Wa na? Ana ako ito sa kabinet. Huwag ka mamalig sa ta. Tukir na tayo palit bugas. Malig sa ta.